sige. Ngata. Upaw. Amang. Hindi naman ngarar upaw. Uy, gulat. Shake. Ako li ragi nga na. And shake. Talam niya. Kira na dikit. Sige ba kulira ay. Wala bos puro na kami ba. Sige sige. Yan ba. Kulira bulok ka. Lagi ya, ada video. Di ba kamatay? Nahapdan isa. Isa. Cut. Ako li ra. Isa. Gamara yun. Sige, taro ba? Putos lo bitaw na yung porong. Wala kulira gisud. Yaw ka bu. Yaw ang pabilo. Ang pabilo na sud. Tatlo bitaw yaw ang pabilo eh. So ni ko kamata ni Seros. Salbay sa kulira. Alin gulat. Kuha ng pabilo eh. Wala na, peslo ang kulira. Ay, kalimutan eh. Ay, ako eh, kulira ka eh. Ay, badungan itong karila. Tiglo mo eh. Andiyan. Lingkod, ito sa lubot gini na. Kana.